Sausa ka aw. Kumusta kanyong tanan, mga suking tigpaminaw, ning nabantog na kayong handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat tampong. Ako si Dondon. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. You are my sunshine. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kawit, Medellin, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Dondon. Oh. Day, unsay buti pasabot ini? Ganong gipangsud mo ang imong mga sinina niya ng dakong bag? Dili pa ba klaro? Layasan ta na ka. Dili ka na mahimo. Ambi ka na mong bag. Dili ka mahimong mulakaw. Unsa ba? Day, ngano man ni? Unsa may mo nasukan ako? Dili mo kinahanglan buhaton. Kung may kahiubsan ka, maglayas-layas ka dayon. Gipulaan ako sa klase sa kinabuhi nga magihatag nako. Nga kung dili makatuka. Day, naningkamot na ako. Asayod ka gina. Huwag nagtuo ko kontento na ako. Dili. Nakasabot ka doon, dili. Mama? Papa, nag-away mo? JR, anak. Mulakaw si Mama. O tingali, dili mo na ako makita pagbalik. Ha? Nga naman. Asa mo di ka, ma? JR, maglisod pa ko sa pagpasabot ni mo karon. Tungod kay bata ka pa. Pero inig-abot sa higayon. Makasabot ka na kung nganong ako ning gibuhat. Day, maluwi taon ka. Ayaw ka migbiyai. Magpunsa na lang minit Junior kung imo mibiyaan. Anak, Junior, JR, huwag nga na to si mama ni mo. Dili na mo sugot nga iyat ang biyaan. Pa. Ma, ayaw na may biyahe si Papa. Maluway ka na mo, ma. Ayaw may biyahe, ma. Buhi ko! JR, huwag kay kaluoy. Imong giwakli ang atong anak. Purwa ka naman ganit kaluoy na ako. Isag sa bata na lang, nga nagkinahanglan pa o ginahan. Ayaw kami biyai, day. Diyan na mo. Day! Mama, balik na mo, ma. Ayaw may biyahe, ma. Mama. JR, anak ko. Gibiyaan na kita ni mama ni. Iyan at ang gibiyaan. Sige, paspas sa pagkaon, anak. Kay una kumulakaw aron managat, ihadot patakas tungaan nimo. Ako naman to sa school pa. Kaya naman ako. Dako naman ko. Tay Baragon, luya ka man. May sakit ka ba, anak? Wa man pa. Okay naman ko. Kapoy lang. Anak, karon nga wa na si mama nimo. Tanan nga katungdanan nga iyong gibiyaan alang nimo. Kinahanglan nga ako'y mo padayon. Pa. Ipakita na to ni mama nimo nga dakong sayop ang iyang pagbiyaan na to. Makabarog kita nga wa si mama nimo. Oy, Dondon, ikaduha na ba ni kasimana ang ilanat sa bata, oy? Mahuwasan lang og kadiyot. Mupalik ka sa dayon. Maubitaw ning pagatrapuhan ako siya nining labakara nga gihumol ako sa tubig, ma. Aron mahuwasan siya sa iyang hilanat. Nakainom na ba ni siyang tambal? Oo, nakainom na, ma. Every 4 hours na ako. Ang ako ba og may infeksyon ning bata? Mao nang nagbalik-balik ng iyang hilanat. Simbak ko, maoy. Nasayod ka ba yagid nga huwag gitaon mi kwarta. Ay nga nung mag-antos man ka.
Nga hayahay naman ang pag-abutang sa ibong asawa. Naaraman siya sa lungsod sa Medellin kay nakabingwit magbiyudong pensyonado. At tuwa dito, pagayuin kwarta para patanaw mo ng bata o doktor. Anak, Pa, hala, nakatuog man day ko nga nag-akbo dinis imong katri. gutom ko pa. Gusto kong magkaon. Mao ba anak? Kadiyat ha, ikapon ko na aning imong agtang. Asa ko no? Ay, salamat. Nahusan ka na. Kadiyot lang anak. Kay magkuha kog lugaw aron. Mangungitan ka na ako. Ginoo ko, anak. Mura man og dili mo dawat og pagkaon ang imong ginawaan. Kay imo naman dayong isuka. Kapoy pa. Kapoy. JR! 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 Dawata kining kwarta. Ug ayaw nagipagbalik pa dinhi. Dili ko gusto mag-away ni si Boy tungod nimo. Dagang salamat inya. Dili ka balang muduo sa bata? Dili na. Malarga mi ugma si Boy sa Manila. Wa pa ko masahay kung kano sa kami mabalik. Sige na, lakaw na. Dina, dugay ko nyo diya. No, oo, naana love. Sige na, tuntuhan, lakaw na. Huwag kayo nagipagbalik pa din ha. Ayaw na. Paabot nga kami mo imuduaw si Boy ni Junior. Nakasabot ka? Nganong karon naman lang nimo dada ang bata din sa ospital. Naunsa naman hinuon ni oy. Nilamay naman hinuon ni ang iyang sakit. Dok? Kay nga naman day, Dok. Grabe ba day ang sakit sa akong anak? Adunay lymphoma sang bata. Klase kini sa usa ka cancer sa mga kabataan. Nakaapektar kini sa bone marrow o sa ubang organ sa lawas sa bata. Aha? Nagkinahanglan taud akong kantidad alang niini aron atong maluwas ang pasyente. Pa. Kapoy pa. Anak, palimbasog ha. Buhaton tanan ni Papa, mamaayo ka lang. Kumbati ba yagid anak? Mulakaw ko. Aniya si Lola ni mo nga mubantay ni mo. Ayaw ba yag luya-luya anak? Kumbati ba yagid? Ginoo ko in taon, uy. Gibaligyan ni mo ang usa mo kakindi. Kinanglan ko kining buhaton ma. Aron kasumpayan ko ang kinabuhi sa akong anak. Amahan ko ma. Dili ko gustong magtanaw nga unang ilubong sa yuta ang akong anak. Kinahanglan siyang mabuhi. Anak, ikaw ang akong kahayag. Nasayod ko nga, nagpaminaw ka lang nako. Bisan ko nagpiyong ang iyong mga mata. Naoperahan ka na. Matabaya na yun ha. Nagpaabot si Papa ni mo ug si Lola ni mo. Mahal ko kayo ikaw, JR. Mahal ka ni Papa. JR? JR? Oh, doktor! Doktor! Tabang! Nag-flatline ang akong anak! Tabang! Tabang! Doktor! Oh, JR! JR! Ayaw ko biyahe! JR! Sa kabata pa niya,
Wa makaya ni JR ang operasyon. Ug namatay gid siya. Mura kog nawagtangan og kahayag, uban sa kamatayon sa pinangga kong anak. Sakit kayong palandungon, nga nakita ko na lang siya sud sa lungon. Ug unang gilubong kanako sa yuta. Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, more power sa RMN. Mao kita mga galang kaagi ni Dondon nga taga Kawit, Medellin. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, You Are My Sunshine. You are my make me happy. Ang mga kaagi kibata ng dawa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadala. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Sakawit. I-address lang nining Tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyo.